Sumoto nga pagkabuntag ato, nakarealize ko sa kuang gibuhat nga desisyon. Natulala na lang jud ko kalit. Wala man unta ko nakainom gabi Wala man unta ko nahubog. Pero murag na high lang ko sa kiss ni Ray. Ni o man hinoon dayon ko. Gi-recall dyan akog maayo o gi-arrange na kog maayo o gihapnig sa makadaghan akong gubot nga heart kung naaba jud ko'y feelings kang Ray. Or na in love na ba ko niya. Pero ahak jud kaayo kay wala man ko'y mahulbot sa kong heart nga in love na ko niya. Ug nisamot pagkawindang ako ang buntag, kay tingog mana ni Ray ako ang nadunggan didto sa gawas. Gilili na ko og didto jud nga nag-istorya si Ray og si Papa nga nag-atubang sa motor. Nakulbaan jud ko og maayo kay what if wala nito o si Ray sa kong giingon gabi og parehas pud siyang inahan nga pala desisyon kayo. Wana ko nakatanaog sa amin ug dagko kay kog lakang pagawas sa balay. Nakurat pa si Ray pagkabantay nga naan ako siyahang likod. Gipadako-dako lang nako akong mata aron magets niya ang nahimong sabot namo gabi. Pero ang tiguang kay wala gyud na siya nakagets. Nituybo man hinoon na ang simon. Ug sa walay daghang istorya, giyabihan bitaw nako na iyahang kilid sa kuang kuko. Kay nabisi man pod si Papa nga nagtan-aw sa motor. Nakangangagi na si Ray nga way tingog, kay mura bi akog alimango kumanguse. Gipahinumduman lang nako siya sa agreement namo nga sealed by a kiss biato. Ug gibinlan ako siyag pamatay nga tan-aw before ko nisulod og balik. Patay gid siya nako kung naa siya'y sultihan ba. Ug nakapasalamat na lang gyud ko kay wala pa gyud ay aso nga nigawas kay nagpangutana pa si Mama kung unsa kunoy status namong Ray. Sa motong giingnan nako si Mama nga silingan rana si Ray para nako. Pero nangutana gihapon na si Mama kung nanguyab ba daw si Ray nako. Nitubag pud ko nga wala may. Dili to mo patol og way trabaho. Nitubag pud si Mama nga kanaday mohang negosyo day. Nitubag pud ko nga sira-sira business manima. Moabrod na lang ka ako ma. Nitubag pud si Mama pagpuyo. Maayo pag magminyo kag sayo. Og dako jud kaayo nga dili ko ang ako ang giingon sa akong mama. Og dako pod kaayo akong pangutana kung anong gusto na ko nilang paminyoon. 23 pa man taon ko. Taas pa kog makabot sa life. Nganong dili si kuya ilahang paminyoon og dali nga siya man ang naayuyab. Usahay maka-overthink ko og tinuod ba ko nilang anak. Kay mas gusto man nilang mawala ko silahang mga life. Aha ka siya. Bitaw. Sumotong mas nag-effort ko nga makita na ko stable nga job. Aron dili na ko init sa pananaw nilang tanan. Halos tanang kumpanya kay gipasahan ako g resume. Bisag nagkapalot na akong tiil o binaktas. 4 years man po ako ang nahuman nga kurso. Pero dugay gihapon madawat sa trabaho. Basta kay gamay na lang jud na kulang. Kay patula na jud na ako. Bisag unsa pa na nga trabaho. Then one time ana, while naglakaw ko kay nang-apply ko, nanay kalit nga ni Hunong nga sakyanan. Wa gyoy lain. Si Ray. Naman untas akong utubangan ang solusyon sa akong mga problema. Ang giampo sa uban nga engineer. Nga naa na dyo'y saktong trabaho pa. Wala po'y apan sa dagway. Og maayo pod ang pamilya.
Igo na laman jud ko mupatol aning tawhana ug magpaka-feeling Doña Gracia. Pero nganong dili madawat sa kong pagkadako nga pride nako. Siguro ani na jud ko. Manang sometimes ang ato ang dagkong kaaway, moro pod ang ato ang kaugalingon. Ug saway pagkusmod nakiride na lang ko bisag duol ng amoa. Nangutana pa si Ray kung aha ko gikan. Ako ra po siyang giingnan nga nang-apply ko og trabaho. Nitubag pod si Ray nga maayo pag muuban ka na kog mag-survey. Nitubag pod ko nga himuon ko nimog tighagbas. Tubag pod si Ray nga tigpahid ragod ka sa kuang singot. Ako siyang giingnan, idi wow. May paglibrihon ko nimo be. Gutom biya. Mo yun siguro na'y naka-advantage pud ba kung na kay sugar daddy kay naatay magatasan perme. Bitaw. Sa matong niliko og laing dalan si Ray og wala mo dayon og uli. Nipalit siya og usa ka box nga pizza og dito na mo gikaon siyang sakyanan. Kay basin makit-an unya mi sa mga sniper nga mata sa mga pamilya. Murag dakong issue na po. Murag yun kog patay gutom nga nagkaon. Kay gamay ramang good pod akong gipaniudto atong adlaw. Kay lagi sigig pangitag trabaho. Naundang na lang jud kog kaon kay nagsige man nagtutok sa Reyna ko. Nangutan ako niya kung ano. Dinangutan na siya sa kuha kung kanus ako no ko mag 24. Nangutan na pod ko kung ano. Ningon si Ray, nga nang adlaw ko moingon si mong ginikanan, nga manguyab ko nimo, para formal pud ba. Basta kay akong dunggan kay mura jud og ni bagting, ug ang ako ang blood pressure kalit lang nga ni saka. Nalasahan ako kalit ang kapait sa kinabuhing minyo. Ug nisumpay panag-ingon si Ray nga, kay dili na pod ko kinsides nga magtago-tago pagpanguyab. Ngano man di ay ug manguyab ko nga makahibalo atong ginikanan. Itubag pod ko niya nga dili paligi ko gustong maminyo. Og perting katawa ayon ni Ray nga murag demonyo kung mukatawa ba. Hingon siya, nganong niabot naman kag minyo? Manguyab pagani ko. Moagi pud ta sa saktong proseso. Gasutoy-sutoy naman hinoon ka. Ug di pa ka gustog magminyo, dili sagud pud ta magminyo. Pero ako siyang giingnan nga paminyoon naman ko nilabi. Nitubag pod si Ray nga makapugos baday silag di sa ta magminyo. Di man pud pwedeng kaslon tanilag na tulog tang duha. Diba? Og usapod, wala ta kahibalo kay basin 1 year day ko nga moyab nimo kay basin iluhon pa ko nimo maayo. Unya, basin mag-uyab tag balik 2 years or 3 years na. Unya, mangandam pa jud ta sa kasal balik 1 year pod. Idi murag 4 to 5 years tanan pod. Siya rog dili pa ka andam ana magminyo. Ug murag na-amaze ko sa giingon ni Ray. Murag nasubraan ka bright ba? Pero gikwinta na kog balik. Murag 28 na ko anang panahona. Unahon na po na ako kay basin nakakita na po siguro kog stable job ana nga time. O naka-travel na po. Nakarealize ko nga bitaw no. Pero lagi kay daghan na kog trust issues. Nagduda kong Ray og basi giate karapod ko ani niya. Ug ang ending di ay kay iyahara kong pabuntisan nga wala pa may 1 year. Kay maulaw pud kong moingon siya ha nga bawal sa pud may mag-ana-ana pa. Pero nadala jud ko sa maayong pagka-explain ni Ray rin ako. Napa siya'y pa-compute day na pa'y mga logic og everything ba. Nakao na lang jud pud ko nga murag wa gyapon ko sa kong kaugalingon.
Sa motong perte na kong kulbaa sa ako ang ika-24th nga birthday. Basta kay hapit na lang maguba ang portahan sa kong kwarto sa sige nilag tok-tok kay wa ko migawas kay birthday man unta nako. Kay wala man jud pud ko kasabot sa kong gibati ba nga birthday man unta nako. Pero mura mag-adlaw sa ko ang pagbitay. Basta kay sige jud nagpangutana si mama kung unsa kuno kong tuiga mo gawas sa kong kwarto. Nagsumangil na lang pud ko ako silang giingnan nga galabad pa akong ulo. Basta kay perte na yung sukuan ni mama kay dili ko mugawas. O kung kinsa kuno'y ilang hikayan kung di ko mugawas. Unya wala pa jud ko'y ligawato. Pero wala ko'y choice kundi kinahanglan kong mugawas. Og bugat ya kong lawas nga ni gawas og nidong sa CR. Kay maligo lagi ko. Unya si mama kay nagsigi lagyaw-yaw while nag-ukay sa iyahang giluto. Siguro mga balig 1 hour jud ko naligo kay nagsigi overthink sa mga pwedeng mahitabo. Ug syempre kay naanad na kong magtapis rag towel inig humagkaligo. Kay syempre naara kog balay. Mao gyud na ako ang porma pagawa sa CR. Unya naa na di ay si Ray nga galuto sa kusina. Basta kay akong kauwaw kay ni abot gyud sa kong lapalapa. Hiningon pa na si Ray nga good morning sexy. Napay pakidhat-kidhat ang buing ba. Nitubag na lang pud ko. Nga ikaw naman ligi nagluto diha. Wala di kay trabaho. Nitubag pud siya. Nga chef sa kunimo ron. Happy birthday. Akong regalo kay tuarang mama. Wala jud ko'y laing natubag, kundi maayo. Unya pagtalikod pa yun ako ana, kay gitaghuyan pa ko niya. Lami kayo labayog towel ba? Ug wala pa yun ko ga-expect ato nga daghan di ay gipang imbitar silang papa. Present pa ang mga kauban niya sa work. Ug of course, ang mga silingan namo og mga kaparyentihan. Espesyal jud kaayo kay naapay palitsyon si Mayor. Nagduda noon ko og basig na hibalo na silang mama sa announcement ni Ray. Niabot pod sinang ibiyang og siya ratawon ang nagdalag regalo sa tanang niyanha. Kaswerte na lang nako og ako agid siyang mahimo nga mother-in-law pohon. Bitaw. Sa motong nag-greet nag-happy birthday sinang Ebs nako og nagpasalamat pud ko. Apil pud sa regalo nga iyang gihatag kay nagpasalamat ko. Ningon pa na sinang Ebs nga, syempre birthday ni mo day. Naglibog pa kog unsay regalo nako nimo. Kung magamit ba jud nimo ni ba? Nagpatabang pud kong Ray og unta ganahan kaani. Nitubag pud ko nga walan unta ka naghago nang. Nitubag pud sinang Ebs nga okay ra kayo day basta ikaw. Og dako kay na siya gismile. Na curious jud ko kung unsay sulod sa gift kay ang putos kay kulang nalag butangag congratulations ug best wishes. Murag pang regalog kasal ba. Sumotong gidalikyat og abari didto sa kwarto. Ug murag na shock jud ko sa ko nakita. Pagkadaghan kayong pante ba? Daghang pante ang regalo ni nang Ebs sa kuha. Sa pagtuo aning Ray nga nahutdan akog pante. Imagine ha, siguro mga 70 pieces to ba? Daghan jud kayo. Nakaingon siguro siya oras-oras kong mag-ilis og panty. Wala na lang niya gialang-alang og apil pud og brava. Bitaw. Pero wala yun gihapon na wala ang sobrang kakulba nako nga na-feel atong adlaw. Hanisamot pagani. Nakulbaan jud kay ko sa buhaton ni Ray.
Kay wala pa manggudpod ko kasuway nga naay formal nga moatubang sa kong ginikanan. Murag maulaw ko nga hilasan nga basta murag ngilngig pa. Sumuto nga ang akong gibuhat ato para medyo makuhaan akong gakulba. Ni sikareto kog tagay og red horse. Pawala sa kong gibati nga kakulba. First time kong nakainom og red horse ba. First shot puno gyudayon og straight na kog inom ba. Basta kay murag na halap ako ang pananaw. Kusog judi ay manipa ang kabayo. Isa pa gani ka shot pero mura na kog nakatama. Ug wa joy nakabantay nga nagtagay na kog ako. Kay magman ako ang gamit. Dako pa joy. Abi siguro nilag na nga pira ko. Siguro sa ikatulo na kong shot, nakabantay si Ray kay nibaod naman ako ang pananaw yun. Wan ako ni kaupat kay basig mukalitra kog kalukot sa daplin. Nakapangutana yun si Ray kung naunsa daw ko. Itubag rapod ko nga, wala man. Itubag po si Ray, nga mura manligi kag nahubog. Nitubag po ko, nga wala nangapira manggod ko. O gisimuhotan niya na ang mag nga ko ang gigamit. Og nilantaw siya balik sa kuha. Ako siyang giingnan nga red horse na doy. 3-in-1. Nakapangutana gina si Ray kung naaba daw kuno ko'y problema o kung anong nag-inom daw ko. Ako po siyang giingnan nga gikulbaan ko. Nitubag po si Ray nga wala gani ko kulbae nga ako'y moingon. Pag inom sag tubig ko, gipangape man na nimong red horse ba. Nangayo ra gani kog support sa ilim nun sa kung himuong desisyon para makaingon jud kong ito ang tama. Bitaw. Pero nag 2x na jud akong pananaw. Mao pang pag-ingon ni Ray nga naa silang papa ug mama sa kusina. Ug adto siya moingon ug paubanon ko niya. Pagtindog jud nako kay nibarag jud ko. Nalipong jud ko. Nakapanggunit jud ko ni Ray. Ahaka na jud ani. Wala jud ko sa kong buot pag-atubang niya nilang papa. Ang ako na lang nadunggan nga niingon si papa nga pasalamat pod minimo doy nga girespetar minimo. Pero di pod mi kabuot kung unsay gusto aning anak namo. Ug magkasinabot mo, maayo kayo. Maora gyud na ako ang nahinumduman. Kay nakatulog jud ko didto sa lamisa. Nga wala na ko kahibalo kung unsay nahitabo sa world. Pagkabuntag na ko nakamataan na, og diha na ko sa kong kwarto. Pero mura galabad gihapon akong ulo nga mura man gihapog na lipong ko. Pagawas pa na ko ana, kay niingon din na si kuya nga, di arang palahubog o. Niingon pod si mama nga, nganong nahubog man ka gabi iday. Natingala na lang mig nganong wala na ka naglihok gabi. Manguyab bara ba daw nimo si Ray? Nisumpay pod si kuya na na-discourage na to ba kay palahubog manday ka. Og nisamot jud akong ulo sa kalabad sa mga gipang istorya ni mama o kuya. Di na jud ko mga pi og red horse. Promise na jud na. Sumato nga nilabay ang pila ka adlaw. Siguro kay hulog ng langit jud nako si Ray. Kay mga 2 weeks after kay na-hired ko sa usa ka money remittance. Og walay daghang kuskus balungos ug ako jud ning gidawat tayon. Wala ko'y problema sa transpo kay hatod kuha ko sa kong admirer nga si Ray. Dinhi na po nagsugod nga sige pangutana akong pamilya kung gisugot na ba nako si Ray. Siyempre wala pa. Kaya apil bito sa kwinta-kwinta na mo nga basin mga 1 year pa. Kay ila-ilahon sa nako siya tarong. Nakaingon na lang yun si mama nga kaluoy pod ni Ray. Sugta na gunaday. Kabuutan anang tawhana. Panagsaray lalaki ng ana ba. Nitubag pod ko, mama magbuot man hinuon.
ikaw gipanguyaban di ay. Nitubag si mama nga dili lagi. Pero unsa pa man day imong gidugayan ha? Makakita gani naglain kay magmahay jud ka ba? Nitubag pud ko nganong mahadlok taon ko nga daghan man ang gapantalon pa. Pero sa tinuod lang jud man, kay wa pa jud ko kasabot og unsa joy tinuod na kong feelings kang Ray. Di pud ko makaingon nga na in love na ko niya, nga kanunay na lang siya na kong nahuna-hunaan every hour ug halos every minute yan. Ang ako lang kay ganahan ko siyahang pagka-caring ug pagka-gentleman. Ug gipanggunitan pud nako ang iyahang giingon nga 1 year siyang manguyab sa kuha. Pero diri jud ko na pressure ug maayo kang ng ex. Kay gitandog niyag apil ako ang konsensya. One time ato kay gikan kog trabaho ug gidiretso ko ni Ray sila kay nangimbitar daw sinang Ebs og dinner. Kay dugay na po daw ming wala makachika kay duty na lagi ko permi. Nagluto pa siya ato og bisayang manok. Pagabot nako, nakalitan ko siyahang pagakos nga murag 10 years ming wala magkita. Ningon pa sinang Ebs, nagimingaw daw kuno kay siya sa kuha, kawala na kuno'y tiglaag dito. Nitubag pud ko, halagi nang unsaon man nga nanginabuhi man ko. Nitubag pud sinang Ebs, laag pud diri panag sa day, bisag day off lang nimo. Nitando ra pud ko sa giingon ni nang Ebs. Lamay kayo ang bisayang manok ni nang Ebs. Pagpangaw na mo, init pa jud kaayo. Pero dili ko sa sabaw gipaningot. Gipaningot ko sa iyahang mga gipanulte. Nangutaan na magyuna sinang Ebs na mo nga kung uyab na ba daw ming duha ni Ray. Hapit jud mi gawas ang sabaw sa kong ilong. Wala ko kay bawog unsay dapat itubag. Mong gikusi na kung paan ni Ray aron siya akong patubagon. Niingon pud si Ray nga dili pa daw ma. Nauta na sinang Ebs nga dugay naman kang nanguyab doy. Wa ka nakaangay aning anak na ko day. Nitubag na lang pud ko nga nakaangay man nang. Tubag pud sinang Ebs nga, aw, naara man day na. Unsa pa man day ay gihuwat nimo day. Huwaton pa nimong matiguwang na ni si Ray. Dili na unya ni makaanak. Nagbaha na lang jud akong singot nga naminaw ni nang Ebs siyahang mga gipang istorya. Ug nitan-aw jud ko anang Ray. Aron na siya isulti aron mahunong na ni iyahang mama. Pero way pake nga mura giganahan pa nga naminaw. Ningon pa sinang Ebs nga. Kami sa una sa kong banaday. Pagpanguyab niya, nidiretso dayon ko. Uyab na ta. Kaya nakita dyan ako kung unsa siya kasinsero diri nako. Yan pila rami kabuwan nag-uyab, naminyo dayon mi. Malipayon kay mi sa nagminyo na mi og nakaanak mig upat ka buok. Ug pasalamat ko wala ko magdugay-dugay kay gikuha siya sayo sa kaytasan. Ngunang kamo, ayaw mo pasalig nga naapay taas nga panahon. Kaya wala ta kahibalo og buhi pataugma. Himua karong adlaw ang tanan nga murag last na ning adlaw ninyo. Aron wala mo'y basulan sa ulahi. Ug dili lang jud singot ang nitulo nako. Apil pud luha og sipon nga murag naminaw kog mga pulo nga gikan sa langit. Murag ni abri ang kalangitan ug naay anghel nga ninaog ug gipak nga na kong ulo. Kay nganong pakipot pa ko kayo. Pag-uli pa na ko ana, gipabawunan pa jud ko ni nang Ebs ug ningon siya. Unta kamo na jud ni Ray Daydes. Ako jud ang pinakamalipay ninyong duha. Tuuhi jud ko nga nahigugma jud ni si Ray nimog tinud-anay. Naglakaw mi ni Ray padong sa mua nga walay tingog-tingog. Speechless ko sa mga pabawo ni nang Ebs. Mo na jud ni akong gikahadlokan dihang may bawan nilang tanan nga nanguyab si Ray. Kay musangko jud ni sa sayo na kong pagminyo.
Nakahimo ko ahat og dinalian nga desisyon ato nga time. Ako siyang giingnan nga kuha sa tong imong sakyanan. Ningon si Ray, magsakyanan pa ta, dool raman ang inyuha. Ako siyang giingnan, mag-joyride tang duha. Pero niingon na si Ray nga gabi na daw. So ako siyang giingnan, nga dili ka? Dili pod. Sige bye. Og nagdali-dali yun nagkuha si Ray siyang sakyanan. Og iya akong gipahuwat. Paspas pa sa alas 4 nga nakakuha siya siyang sakyanan. Wala may exact nga location nga atuan. Basta kay nag-drive ra si Ray. Og nakalabay bitaw mignindot nga spot. Gipili nako ang daplin og dagat. Aron romantic nga murag pang movie ba. Pero wala namin ninaog sa sakyanan. Kay daghag lamok. Nitanaw din ko anak ni Ray ug ako siyang gipangutana. Unsa ko nimo ka love? Nitubag si Ray. Ingon si Papa namo, akon mahigugma mig babayi. Di na may kinahanglang manaan. Ipakita na mo. Kung sugton ko nimo, mas ipakita na ko nimo kung unsa ka nako ka love. Wala pud ko na-inform ha nga balaan day kaayo manulti ning pamilya ni Ray. Duot man kaayo sa heart, liver o kidney. Habito. Diyon sa pamandi ay dugayan ba? Nilawig dayon ang barko. Gisugot na ko si Ray ug ako'y unang niingon nga. I love you na. Ug didto gyud niya gipakita kung unsa ko niya ka love. Kay murag gipaak ug buyog ako ang lips. Kay ingon gani ko nga mag-ana-ana na mi kay musugot na ra ba jud unta ko ba. Bahalag karon or ugma dayon magminyo mi. Pero taman ra jud siya sa lips. Ug wala na ni ubos. Ug naara gyud siya perme sa taas. Wa gyud siya ni ubos. Bitaw. Sa matong another big announcement na sad ang nahitabo. Pag uli na mong Ray natulog na silang papa, so naingon ko ugma na lang namo iingon. Wala pod ko ma-inform no, nga inigmata na day jud nako dayon, kay diha na siya sa mong sala nga nangapi. Siguro mga alas 6 pa to sa buntag. Nakatulog ba kahaning tawhana ba? Nakapangutana jud ko niya kung anong sayo kay siya. Ito bagpod si Ray nga early bird catches the worm biya. Ito bag ko niya nga idi wow. Niingon na ka? Nito bagpod si Ray nga wala pa. Gihuwat ka na ako. Og nisyagit bitaw ko kalit ana og niingon ko nga ma, pa, uyab naming Ray. Unsa may dugayan da iba. Di na ko hilig ng mga special effects. Straight to the point dayon. Nang bagtinggod ng mga kaldero sa kusina. Nakapangutana yun na si mama magbalik kung unsa to kong gingon. Ito bagpod ko, nganong kapira may gihatag aning uyab nako nga naman tay daghang pandiha. Ito bag akong mama, haladay, uyab na mo. Kanus araman, nakahibaw na si Mads ibiyang ani. Ug sari ang nitubag nga, wala pati. Nitubag pod si mama, unsay ante, pag-practice nagmama nako doy. Ayaw nagkauwaw. Dayon dako kay ngisi akong mama. Lain na po jud nga kalbaryo ako ang sagubangon. Pangminyuay na po'y target nila dayon. Pero wajud ko masayop kay pagkahibalo ni ng Ebs halos ipaipon na kog puyo ni Ray. Kay niingon na sinang Ebs nako nga mas okay ko no kung matulog ko didto sa ilahag panagsa. Itubagsad ko nga dili papud ko kasaad ana nang.
Ningon sinang Ebs pod nga, uban nilang gudpud ko diri panagsa. Uyab na bitaw mong Ray. Pamilya na kanamo. Og maoy gidangat na jud. Sakto jud ko sa kong mga pananawon. Og mutikang kog laing ang-ang, i-push to the limit pa jud ko nila. Yahay kay kinabuhi si Ray kay di kas og laway mo convince na ako kay naa may daghang spokesperson. Magpaabot na lamang siya sa outcome kay makahimo man jud ko wala sa planong desisyon kay gipikot na ko nilag maayo. Ug hantod sa niabot jud ang time nga mag-sleep over ko ilahang kanang apps. Kay day off man pud nako pagkaugma, so okay ra jud. Walay kahumanan nga chika nga lupig pa namong mga teenager nga dugay nagkita og naghisgot sa mong mga crush. Nakatulog na lang yun si Ray nga naminaw namo. Then pagkataod-taod ana niingon lang nagkalit sinang Ebs nga pukawa na si Ray day kay pangatulog na mo. Adto ra katulog sa kwarto ni Ray. Nangutana po ko ni nang Ebs kung aha pa katulgon si Ray kung dito ko matulog sa iyang kwarto. Nitubag si nang Ebs, ng adturo po na siya dito. Dako man po tong kwarto ni Ray. Og niingon di kong nang Ebs, nga di adturo ko sa laing kwarto matulog. Kay tugnawon pod ko kay wala ko maanad og kwarto na aircon. Nitubag po si nang Ebs, nga daghang lamok day. Usara pod amo ang muskitero. Ako'y gagamit. Nag-imagine pa lang gani ko nga gatapad mighigda ni Ray. Mura namang kog atakihon. Wanang pagtaliko din ng Ebs padung siyang kwarto. Gipukaw na nako si Ray. Ako din giinan si Ray nga sa laing kwarto siya matulog kay didto ko sa iyang kwarto matulog. Nito pag si Ray pod nga daghag lamok man. Huwag ako siyang giingnan nga magkatol lang siya. Nito pag si Ray nga si mama niingon wala man may katol dari ra ba. Huwag ako siyang giingnan nga bahala kag unsao na nimong lamok. Maayo na lang jud kay wala ni supak si Ray. O gi-enjoy na ko ang kabugnaw siyang kwarto. While siya kay nakiglayog sa mga lamok. Pero sa mga tunga-tunga sa gabi na siguro to, nakamata jud ko kay naamanay na nuktok. Si Ray di ay. Kay dili daw siya katulog. Kay daghan paglamok, kunya igang pa jud kuno kayo. Sakto jud ay siguro sinang Ebs nga murag mga eroplano ilahang mga lamok dere. Sa mo to nga wala ko'y choice. Ug mao gito ang first time namo nga magtapad ni Ray nga matulog. Ningon pa na si Ray nga lami man dining naatay tapad matulog pa. May pagdari na lang ka matulog for me. Nito bagpud ko nga sige. Pero magdala na ko katol kay adto gihapon ka matulog sa pikas. Ug nito bag si Ray, nga ayaw lang gud kahadlok ba. Kay dili bitaw ko mamaak. Ug ako siyang giingnan nga dili bitaw. Og wala joy na himong tulog na mundo. Kay gisige na lang man mi og nagsige na lang jud mig storytelling about sa past, present, and future. Ilawom sa usa ka habol ug bugnaw kayong aircon. Midnight talk while hugging each other. Sweet kay diba? Unta kamo pod. Bitaw. Sweet nga pagka-boyfriend si Ray pero naay pagka-strict ug matured nagpangutok. Siguro kay nabantayan ako nga iyahang mga close labi na siyang work kay puros mga wanggits og mga tigols na. Unlike me nga happy-go-lucky lang ug chill-chill lang sa life ug usahay kay party-party.
Sa motong one time ana na nanghid ko nga mandis ko me. Kay every fiesta kay di jud ko mo absent sa mga pa-disco ni Kap. Kauban sa ko mga ig-agaw og silingan. So gi-invite na ko si Ray. Nangutana pa na si Ray kung mag-unsa daw ko dito. Nitubagpud ko nga dito ra gud. Pwede pud ka mag-breakdance dito. Sige na, kuyog ta. Pero niingon na si Ray nga naa daw siya isurvihon pagkaugma. Ako siyang gignan nga KJ kay ka ba. Panagsara bitaw ni. Trabaho pud bitaw ko ugma ug sayo rata manguli. Nitubag si Ray nga mag-unsa man ka didto nga daghang managhubog. Nitubag ko nga adto lang gud ta ug ganahan sa music idi mo sayaw ta. Palayo lang gud sa mga hubog. Og wala na nitingog si Ray. Halata yung walay interest. Nag-ikis na yung kilay. Well ako, hype na kaayo kay dungog na kaayo na kong tingog sa music. Gidong jud na ko siya silaha aron lang iuban. Pero lisod jud ning maukang ning nagkaedad na. Wala na jud ni tingog si Ray og focus kaayo siyang gitanaw. Gikisan pa na ko na iyang lips pero deadma lang yun siya. Gisapot jud ang tigulang. Nananghid na lang ko nga mulakaw na ko pero wa na jud. Nagpractice na yun siguro siya kaamang. So niadto ko sa disco nga walay dalang uyab. Mga hype pod kaayo ko mga kauban. Sayaw jud og toda. Ug kung naay mo ibid nga lalaki, wala jud ko kay loyal pud ko ug dili nako ibaylo akong engineer sa mga palahubog. Pero wala ko kabantay nga nagsige na dayon og panawag si Ray og daghan ng text nga uli na. Ug paulion nako ug sige pangutana kung nakauli na ba daw ko. Lupig pa may inahan nga mga 1 hour pa gani ang nilabay. Kay panalagsara ligining disco ba? Nagpatuyang kog ako ug wa nako siya reply. Taod-taod na lang ana kay gikuhit ko sa kong igagaw. Ningon siya nga naa daw ako ang uyab. Nakapangutana jud ko kung aha si Ray. Ningon pa akong igagaw nga kuyugon daw ko niya kay nagpaabot si Ray. Excited pud kong niadto kay ni apas jud ay si Ray. Pero pagkakita na ko niya, kay ang iyang gisuot giniya sa balay, maora man pod iyahang gisuot. Nangutan ako niya kung anong niapas siya. Nitubag pod si Ray, ikaw akong giapas. Tara na, uli na ta. Nitubag pod ko nga after 1 hour na lang. Pero nitubag po na si Ray nga, asa ra gud imuhang giingon nga mosayog uli. Daghan naghubog o. Tara na. Uli na ta karon dayon. Og napildi jud ko ato ba. Wa jud ko'y nahimo. Wala na gani ko kapananghid sa kong mga kauban. Lami pa unta ipasingot og tuda-tudag sayaw ba. Pero killjoy kayo si Ray. Nang luod kiko ato ba. Wana ko siya tinggi sa biyahe hangtod pag-abot namo sa mong balay. Ningon pa na si Ray, nga nasuko ka. Giapas ra ka nako kay basig maunsa ka adtong daghang hubog. Nitubag pud ko, nga ko ra ba di ay ang nadidto, nga daghan man pud ko kauban. Mura man tag bata kay apason, say pagtuon nimo nako walay buot. Labon bitaw nga pakuyugon ka kay dili pud ka. Pero wala na nitubay sa Ray sa kuwa ug niingon na lang siya nga ugma na lang daw may magistorya. Ug bisag init na kaayo kong ulo ug lami pa kaayo ipangaway. Nabugnaw lang nagkalit. Kay ni kiss na si Ray sa kuwa. Sabay ingon og good night ug I love you. Mao ginayang style nga bisag mura na mig iro og iring nga magtinubagay. Pero at the end,
mawala ratanan tungod kay ipa-feel niya nga naagyapon siya'y love para nako. Punta kamo pod. Bitaw. Ug hantod sa milabay ang panahon. Naabot jud may 1 year ni Ray. Sa dihang ni grabe na jud ang pagpressure nila namo nga magminyo na. Pero hugot jud na kog ingon ni Ray nga di pa jud ko ready nga magminyo. Ilabi na jud sinang Ebs nga halos mangugat nag-convince namo. Nagsige lang siya pangutan na kung kanus aligi daw may magminyo. Moingon ra pod si Ray nga wala pa sa mong plano. Moingon pod sinang Ebs nga unsa ra man day inyohang plano? Mag-uyab ra mo perme? Pagminyo na mo, unsa ba may dugay-dugayan? Naa naman mo sa saktong edad. Tubag pod si Ray nga moabot ra lagi mi ana ma. Moingon po na sinang Ebs nga ay kanus pa man ligi unya nagmamatay nako. Tiguang nabiya ko doy. Og nagsugod na pod og pangonsensya sinang Ebs. Pero final na jud akong desisyon nga di pa ko magminyo kay dili pa ko andam. Kay sure pud ko og magminyo na mi, lain na po'y ihangyo nila. Sure jud ko nga mangayo dayon na silag apo. Alams na nako ang mahimong dagan sa panahon. Ganahan ko og bata pero mahalo ko mga anak. Then ang pag-atiman og bata kay di pa jud nako feel. Unya maayog kausar ako mga anak. Unya ang gusto ra ba ni Ray kay tulo? 5 pa gani unta to ka anak ihang gusto. May gani na lang kay nahangyo nako siya. Ug kung musulod man gani ko og marriage, kinahanglan nga dunan ako'y kanabitong rag eagerness, braveness, willingness ug uban pa. Aron makaya jud nako ang tanang kalami ug kasakit sa kaminyoon. Pero one time ana, nikalit lang nag-ingon si Ray nga unsay maayog magminyo na lang kahata. Nito bagpod ko, mas maayo siguro kung magbuwag na lang kahata. Nito bagpod si Ray, tarong ba? Sure naman jud ko nga ikaw na jud akong pakaslan. Nito bagpod ko, nga asa naman tong gikwinta nimong 4 years after. 1 year manguyab, then mag-uyab og balik 2 years, then prepare sa kasal. Balik mga 1 year. Wala pa ganitay 2 years. Nito bag si Ray. Ngayon baday ko nga maojud to ato ang sundon. Feeling na ako og nakita man po na ako nga sakto na rong panahon na nga magminyo na tanduha. Nito bagpod ko, Aida, pagminyo mo inyo basta kay final na ako ang decision. 28 na ko nga makigminyo ko nimo.